ikaduhang balik sa Ichinomiya Tower minasan. Kutsi sa atong higala nga hapon. Family banding may gwapo diri minasan. Nairilo minasan. Ikaduhan na namang balik diri. So na mga rose minasan wala pa siya nagkuan. Bulak. So itong suruyon itong naigaputi dito kung sa to siya. Pinabulak po. Kanang tower minasan 138 meters na siya ang katasod. Hayay kay may kahimtang tulo minasan hangina ba? Ne. Victoria Estrada. Chill jud kayo ang lugar minasan tugnaw hangin. House madam. Kuyo na madera. Kikuyo na yung mga itoy. Pare unsay sword nga moves pare. Naikuan pare kanang hangin bris sa rotunda ba tutuyo ko ni. Ah hunto. Ah. Sige daw be. Sige. Luton na gituyo gid sa buang. Sure juga abi ni mo musimang dai pare. Rotunda yun siya. So napatunayan jud na mo minasan. Nga rotunda minasan, lingin jud ay siya pandamay ni. Ikimasyo pare. Ah to ara rotunda gituyok nimo pare oh. Lingin jud siya. Namo yung mga sanga sa taas mo, hindi mi kabantay nga rotunda dai siya. Pag tuyok sa kong pare, piting bright man ni scientist man ni, na-prove jud niya. Oo, lain man mi kay. Mutuo magin sa mga mata ba. Naitunaan sa kabaw minasan. Narao. Pare, atong testingan tubig sa Japan ug unsa kalimpyo. So inumon nimo siya pare, imong inumon hay, imong inumon. Pag inom nimo pare bay, kanang mudagan ko sa kamera pinaubos ba. Pinaana nya inumon din nimo ha. Sige mo atras ko pare. Sige. Fire. Buwan. So government own ni siya minasan no. Nya dako juga siya nga park. Dahil mga pamilya nagsuroy. Na mga initial nga mga kuan oh. Initial nga mga tulip. Ito tato sa hagdanan okay no. Naog dayon oy. Natin nasilip minasan nga lahin pananaw ba. Kami oh putik sa kanisya. Na may instruction giingon. Mo explore pa misunahan minasan. Mas kay masilip na mo dito. Ari yung mapa oh. May wood deck daw. Wood deck. Literal na kayo ba? Siyempre kahoy. Gwapo gid siya. Haya gamay sa breeder wirde kapit sir. Para may suka sir. Mintas mag-enjoy mi sa lugar minasan. Siyempre, picture tirada. So katong kaganina minasan no, tingala tag unsa to siya. Tutulon-tulan na ni sa mga bata minasan no rao. So natubag na ang atong pangutana. Mao ni sa kurang nga kahoy minasan. Ani? Bata pa'y panuigon anik. So, wala pa kayo mga nang bloom ang mga bulak na daghan nga ipangtanom nila minasan. Sa mong pag-anhi. So pabalik na mi sa sakyanan minasan. So pauli na mi minasan. Salamat kayo minasan. Nalingaw mi minasan, na-refresh yun mong una o nawala yun mong stress. Dali nga oras.
pero wag yung mahay. Lami ang hangin, guwapo ang weather. So, salamat kayo. Pasalamat mi sa among kauban nga nag-birthday ba. So, ilhaming gilingaw. Buho na po minasan.